Gipang-ayo ni Jesus ang daghang mga tawo. Marcos Kapitulo 1, 29-34. Migawas sila sa simbahan sa mga Hudyo ug miadto sa balay nila ni Simon ug Andres. Miuban asab si Santiago ug si Juan. Miadtong higayuna nagahigda ang ugangan nga babay ni Simon kay gihilanten. Ug gisulti dayon nila kini kang Jesus. Busa miduol si Jesus sa babay ug gikaptan sa kamot ug gipabangon. Diha-diha naayo siya ug gisilbihan niya ug pagkaon sila ni Jesus. Sa pagsalop sa adlaw, gidala sa mga tawo ngadto kang Jesus ang tanan nga masakiton ug ang mga gigamhan sa mga dawtang espiritu. Daghan kaayo ang mga tagalungsod nga nagpundok sa atubangan sa balay. Giayo ni Jesus ang daghang mga masakiton nga may nagkalain-laing mga sakit, ug iyang giabog ang daghan nga mga dawtang espiritu. Wala niya tuguti nga musalti ang mga dawtang espiritu kay nakailaman sila kon kinsa siya.